masaya. Sa araw-araw siguradong enjoy ka. Radyo ng buong Pilipinas, noon, ngayon at bukas. Yan ang tatak, RMN, radyo mo nationwide. Tatak RMN, radyo mo nationwide. RMN, radyo mo nationwide. Gamit ay dekalidad, kaya buong husay, na maririnig mo ang drama ng buhay. Kasama mo sa pagdiriwang at iba't ibang kaganapan. Yan ang tatak, RMN, radyo mo nationwide. Tatak RMN, radyo mo nationwide. RMN, Luzon, Visayas, Mindanao. RMN, RMN, radyo mo nationwide. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN. Nahibalo sila sa Dios, apan wala magpasidungog kaniya ingon nga Dios. O magpasalamat kaniya ang ila hinuong mga panghuna-huna, pulos binuang og nangitngitan ang ilang mga salabutan. Matud nila, maalam sila, apan mga buang-buang di ay. Imbes himayaon nila ang Dios nga walay kamatayon, mao hinuoy gihimaya nila ang mga larawan nga gibuhat sa mas dagway sa tao. Usubaga langgam, usubaga mananap, usubaga hayop nga nanagkamang. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Baga higala, baga ginikanan, baga tinahod nga tigpaminaw, baga kasama, maayong udto kaninyong tanan. Tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko anyano subs kahanginan. Dinhigyapon sa RMN Dipolog DXDR 981 AM o sa FM band 94.1. Og makita usab
makita og madungog sa website no sa RMN Dipolog ang rmndipolog.weebly.com. Kini nga books nyo nga lagad, Shilbert Dondoyano Sr. alias Veritas, mao gyapon makiguban kaninyong sumong tulumanon. Mga higala, mga ginikanan, mga tinahod nga tigpaminaw, sa ato nang naalagad kaninyo sa mong tulumanon, nga ni atas sa mga gumunhap sa pagtuo, mahitungod sa mga imahe o mga ribulto. Morning bahina sa atong pagtuo ang daghan kayong napandol sa maong pagtuo o wala na mo padayon sa maong pagtuo ang buot natong ipasabot ang katoliko nga pagtuo nato o kining ubos nyong igsuon no sa ako nang giingon ninyo mao ni usas mga hinungdan unta nga biyaan ni Veritas ang tinuho ang katoliko. Sa di pa nato di ay atong sugdan pagpadayon kini mao nga tema no mga tinakod nga tigpaminaw. Alang niya itong wala pagkahibalo mga 20 minutos natong pahayag o pagpadayag dinhi karon sa atong tulumanon no after 20 minutos human sa mga 20 minutos pwede na mo maka-text no ni Veritas sa inyo mga pangutana. By the way, salamat kayo sa mga text messages nga atong nadawat nga pagpadasig no kini nga sa atong tulumanon o mga kinahod nga tigpaminaw. By the way, alang ni adtong diri no taga Dipolog bisan kanig dili taga Dipolog nga mahimo natong madapit kay karong Sabado maabot nga Sabado Marso 1 kining ubos nyo nga lagad no si Veritas doon na tay kaakuhan nga moatubang og usa ka diskusyon o usa ka debate no nga pagahimuon diya sa atong plaza Magsaysay no mga higala no pagtinakod nga tigpaminaw no karong umaabot no Marso 1 ba na okay Marso 1 no? Diya sa atong plaza no at bangyod sa atong simbahan no katedral diha gyud tungod sa kining monumento no sa atong bayani Dr. Jose Rizal kay diha man ang atong kanang battleground sa atong mga tagsa-tagsa kapagtuo no mga igsuon ug mo na nasabutan ang atong kaatbang sa maong debate no usa ka amigo nato no sa lain pud nga tinuhuan ang Seventh-day Adventist no dili lang nako hinganlan kay wala ko kapananghid no nga hinganlan ako ang pangalan no basta miyembro sa Seventh-day Adventist ang atong maatbang sa kagahapon doon na may debate nga nahitabo round 1 to round 1 nga ang tema may labot na sa igpapahulay nga pamatud-an nga ang adlawng Sabado mao ang adlawng igpapahulay bisan hangtod sa panahon sa Kristyanismo. Dili gyud ingon nga exact gyud word for word dito kay wa na ko madala ang maong kopya no mga igsuon pamatud-an muli ako lang nadumduman nga ang adlawng Sabado maong adlawng igpapahulay sumala sa Biblia o bisan gani panahon sa Kristiyanos o na no
ang affirmative side, no, ang atong higala, no, sa Seventh-day Adventist ug ang miatubang, no, kagahapon, no, sa unang round ang atong kauban, no. Hindi lang po nako hinganlan kay wa ko pananghid nga akong hisgutan karon, no. Basta kauban nato sa kuan Catholic Faith Defenders. By the way, dili affirmative, no, negative ang atong, no, negative ang atong kauban, no. Kay syempre, no, wala naman tagabantay anang Sabado, ang ato kuan naman Domingo, no. Mao na og kato sa mga nakakita ato akong gihangyo, no, mo og sa mga wala kakita pod nga mo tambong karong Sabado, no. Of course, di lang punta ka paniguro gyud 100% kay di man nato hibaw-an gud ang panahon, no. Ingnon lang nato puhon, no. Puhon, no, karong umabot nga Sabado. Kung itugot sa atong labong makagagaho, mahitabo gayod ang second round, no, ikaduhang round, no, murabag boxing ba, no, one round, second round, no. Sa unang round na kung kauban may ni negative sumaong proposition, apan karong umabot nga Sabado, second round, mao gihapon nga tema, o kini nang ubos niyong alagad si Veritas mao na mutindog, no, sa negative side, no. So kuan na siya kay magsugod diha ang pahayagay sa plaza matag Sabado mga alas 2 ba na, alas 3, no. Kanang permero diha mga pahayagay pa na, pero ang debate mahitabo mga alas 5 na, no, sa hapon, no. So karong March 1, no, Sabado, March 1 Sabado, sa atong plaza sa may monumento sa atong bayani nga si Dr. Jose Rizal, no. Na mga pahayagay diha kay mao naman na pagka alas 5 na ay debate, no, between ning ubos nyong alagad ug sa atong higala, no, sa Seventh-day Adventist. Di lang nako pag nganla, no. Kay wala ta kapananghid atong hisgutan ang pangalan. So mao na, no, mga alas 5 na ang debate, no. Before ana mga pahayagay pa kato sa mga naandan nga sharing diha kay inana man gyud diha sa plus sa matag Sabado. Pagka alas 5 puhon, no, kung itugos Ginoo walay kabilinggan, wala lay mga, di ba, basig ang panahon nato di mo tugot na mayo lang putag pasaylo. Pero basig puspon lang pod kung di gyud mahimo anang adlaw. Pero paninguhaon na to, huwag atong iampo nga madayon gyud. Kanya atong gitinguha, no, akong gihangyo di ay, ako man po nang gipahibalo dito sa plaza nga kung mutambong ta, mohangyo lang gyud ko ninyo nga batunan na to ang espiritu sa kinibang pagrespeto. Buri pasabot, mohangyo lang ko ninyo nga ato lang kung mahimo, no, likayan lang nato nang kanabang magbubuta kanang pananglit katubag, no, dili katubag ang kaatbang sa pangutana or sa atong paminaw na sayop ba, di lang ta mangantyaw, no, di lang ta mingugbu ana nga kanang murag lain may siguro na, no, nga putpusabot magrespetuhanay lang, no. Og ang atong katuyuan nga madayag lang ang pikas-pikas nga baruganan og bahala na, no, ang maminaw ang muhukom kung asa sa duha ang nagdala sa tinuod. Mahimo po gali nga ang nagtan-aw ang iyang hunahuna nga moingon nga awalay tinuod anak nilang duha, no. Kung unsa man ang atong verdict, kung unsa man atong kanabang ikahistorya, ang atong ikakomentaryo, mahangyo lang ko nga di lang nato kuano kanabang ikantsaw, no. Buot pasabot na lang tayo pagrespetuhanay. Mo man po na gitudlo sa atong pagtuo nga kanang paghigugma ay, no. Kaya kung mangantsaw ta, dayon magbubuta ana, murag magsura-sura ta, murag wala man siguro na love, no, wala man siguro gugma, no. Mura og inconsistent ta, no, sa atong kanabang pagtuo
Especially kining Biblia mo atong gamit nga basihan, yan ay mga pagtulunan diri may tungod sa gugma unya dili nato subayon, di nato ikinabuhi. Sumurag dili pod siguro maayo, no? Og aron pod nga kadtong mga igsuon nato nga dili mo anha des plaza kay wala ganahe. Kay na may mga igsuon nato nga dili mo anha diha kay dili ganahan. Kay diha goods plaza magdebate man ta din sa sa magkadagang higayon magsininggitay na ta. Oh, then mao na ang uban dili ganahan ana. Mao na nga atong paninguhaon nga malikayan na unta na nato ng ingon ana kana bang magsigitanay unsa diha, no? Parang ang uban nga makalabay diha, makahunong, makatan-aw, makaingon silang uy lahi naman di ay okay naman din ni ilang sharing dialogue, no? Uy nana dayon mao lagi hinoon sa akong kabahin maanha magyud ko diha bisa whatever weather, no? Kay para nako mas maayo mangguna diha kaysa wadto ko dito sa sugalan, wadto ko dito sa buwangan ba sa mga kahilayan. Balabihon yun ako diha, no? Matag Sabado kay pagtuki man sa pulong sa Ginoo. Although na mga dili maayo nga talanaw no sahay kung mawala na ang pagrespetuhanay diya sa pagdialogo apan wala ko mawadig paglaom nga tanto-tanto na tong paghimo ana nga makat-on ra ba gyud ta, no? Kitang mga moapilay diha nga unsa gyoy tinuod nga espiritu, unsa gyoy tinuod nga diwa niya ng kanabang sharing o pagdialogo sa pagtuo. Nainumdum ko sa termino nga gigamit sa atong Santo Papa, Pope John Paul II. Yang gigamit niya nga termino, ang gigamit niya nga termino, dialogue of love. Dialogo sa gugma. Oh, pwede po siguro ingno na to, no? Atong i-revise ang word, debate sa gugma. Debate sa gugma. Diyo, mutuo mo na. Siguro kamo moingon mo nga nabagoy debate sa gugma veritas, ha? Nga Diyos debate mag-away. Well, depende. Kay kining bus nyo nga lagad, no? Tinuod nga doon mga debate nga dili lovely, no? Murag walay gugma. Pero nagyud ko'y nakita mga igsuon. Nagyud ko'y nakita nga debate nga nakaingon ko nga uy, dili man di ay absoluto nga dautan ning debate. Katong debate nga akong nakita, bisan managlahi silang pagtuo, nagsungi, nagka-contradict, pero wa man sila mag-away, no? Naaman sila pagrespetuhanay. Wa man yun nag-atakihanay personal. Purely pagtuo lang yun. Nga gidiscuss. No? Di lang ko makalimot ko sa mga ngalan, basta ang debater ato ako ning na-download sa internet ang nagdebate ato tali sa usa ka ministro sa Church of Christ o Iglesia ni Cristo, pero katong Iglesia ni Cristo nga katong sa Amerika na nagsugod katong kang Alexander Campbell, no? Ang ministro sa maong tinuhuan Church of Christ og ang iyang kaatbang o atong kauban sa pagtuo nga kanhi usa ka dili Katoliko, no? Usa ka Baptist, no? Usa ka Baptist nga na-converter sa pagkatoliko o kay doon naman ko'y programa tong ministro o minister sa Church of Christ sa radio. Dayon ninawag kay interactive man kanang mangutana pinagis telepon kadtong Baptist nga na-converter sa pagkatoliko naminaw atong programa sa minister sa Church of Christ. Then sa pag-question and answer na ni counteraction na nawag siya. Then nangutana siya pangutana. Then hangtod nga nagkasabot sila nga mag-atubangay og debate sa radyo, no? O moto nga nagkasabot sila og very blessing, no? Dito ko naka-alimadmad nga dili di ay tanang debate kanang
maot, no? Na di debate nga makita yun mo ang gugma. Nga naman, kay na ang panagrespeto hanay, no? Wala gyud magsigitanay, no? Dayon ang mga pulong nga gigamit, no? Wa gyud gigamit ng mga pulong atake personal, no? Purely ang kuan gyud kana bang ang pagtuo mo'y gituki. No, kung mag-research mo, murag naka-upload man siguro ko ana na sa YouTube, no, sa akong pangitaa lang ninyo. No, kung asa na, mga tulo man na akong channel sa YouTube. Bisa na ariya, nga pagkanindot kaayo, munang makaingon ko nga naa di ay kanang gitawag og kung naa ay dialogue of love, na apoy debate love, debate sa gugma, no? Kanang debate sa gugma kana bang nang bisa nag-exchange og idea, dili parehas. Pero na ang pagrespeto, no? O walay pasakitay og kanang personal, ha? Inana. Walay surahanay, no? Munay example sa debate nga gugma, no? Dialogue of love. Kanang dialogue of love usa sa atong nasabtan ana kana bang exchange sa unsay mga maayo nga unsay maayo na to nga ikahatag ikatampos atong higala o diba sa atong opponent ba kaatbang dia sa mga debate atong ihatag ipakita, no? Vice versa ang kaatbang mausab iyang himuon, no? Nga dia sa pag-istoryahanay pagdialogo makita gyud nato gihapon ang atong Ginoo. Nya naman kay naghigugmaay man ta, no? No, ako hinoon dili ko master ani, no? Although ako ning giistorya ninyo, apan usahay magkaingon ko nga mayra pud ko maistorya, no? Usahay mayroon pud ko maistorya pero sila pa wala sa gawa, no? Wala sa buhat ba. Pero naningkamo ta nga makat-on yun, kay sila pa kanus man nato paningkamutan, kanus man nato sugdan kanang inana ba healthy discussion, healthy debate. Kung di nato nasugdan buri pasabot ang katong mga kaedad nato, katong mga bata nga makaagi diha makatan-aw, wala gyud sila example nga makita, no? Wala gyud sila visual aid, visual nga makita gyud ba kay malihok man. Wa sila visual aid nga magsilbi nga example, di ba? Ug unsay makita sa mga bata mo man na ilang sa mga hamtong, unsay ilang makita sa mga hamtong lagmit mo gyud na ilang awaton, di ba? So kung dunay makalabay diha sa atong mga discussion, mga debate, kung dili gali lovely, o nanay murag pa murag na kamo na lay describe unsa, no? Kanang murag tag mag-away, murag hapit na magsinumbagay, magkinananay. Dahil makita na sa mga mulabay, di usap po na sa hinungdan nga di sila ganahan, di ba? Di sila ganahan. Yan posible kung sila na pod kay ginampoy mga taong ganahan jud mo apil-apilo ana, parehas na to. Na, dahil kung siya makita nila nga inana dahil ng debate, kanang magsigitanay, no? Kanang walay pagrespetuhanay, dahil atake personal. So, ila dahil ng awaton. Namo nang dili gyud ta kapakita, di gyud ma-realize kanang giingon sa atong Santo Papa ba, dialogue of love, no? O debate sa gugma, no? O unsa pa nang terminong gawiyon na to. O bisag dili ta managsama og tinuhuan, pwede man siguro, di man siguro imposible nga mapakita nato ang atong maayong nga relasyon ngadto kanila, no? Kay di man guni pugsanay di nga itong pagtuo. Supak mong gyud po na sa pamaagi, baruganan sa atong labang makagagahom, di ba? Bisan atong gituhuan nga usaray tinuod, apan wala gali siya mamugos nga ang tinuod niya kinahanglan tuhuan gyud sa tanan, no? Kay gani, no? Dili man siya gustuan ng panagbahin-bahin nga dili ta magkausa sa pagtuo. Pero iyan ang gitugot gani, di ba? O dili man noon parehas ng pagtugot og iyang gusto, no? Mahimong dili siya ganahan unta, pero iya lang gitugtan. Mura bag kana bang ginikanan ba nga
agi sa gugma niya sa iyang anak ug unsa po iyang rason o naay gipangayo iyang anak na dira po dautan niya dili unta niya ihatag kay di po siya ganahan nga ihatag tong gipangayo sa anak. Pero out of love tungod sa iyang gugma sa iyang anak iya na lang ihatag. Kay ana siya nga bisag dili unta ko nga di ra man po dautan niya alang sa gugma nako sa akong anak sugta na lang nako. Di ba? Oh. Mo na nga mitugot gali ang atong Ginoo. Buot pasabot respetuhan nato ang tagsa-tagsa kapagtuo nato. Total ang kamatuuran nga usa no na kanang sa Daniel 2:44 ba nga ang Dios sa langit magatukod og usa ka gingharian nga dili gyud malumpag. Kanang bersikulo ha halos mga daghanang tinuoan apil na ning akong gipasakupan nga Katoliko gaangkon ana nga moabot ang panahon nga usa ra gyud mo patigbabaw no nya mingon mi mauna Katoliko din ang uban pod mi dili na kamo kami matag usa na to mangangkon pero matuman gyud na og Katoliko ba na o Iglesia ni Cristo ba na born again ba na well makita ra na makita ra na to kay sila pa o sila isulat sa Biblia matuman man gyud wa man gyud po na mapaltos ng mga panagna sa Biblia wa gina mapaltos ng mga panagna sa Biblia ang ato lang gikasubo apan magampo ta kay dili unta ni angay unta mahitabo pero gitugot sa Ginoo nasayod tang dunay katuyuan ng Dios nganong yan ang gitugot o parehas ra na ba nga sa pangutana nga kung tinuod nga dunay Dios maayo siya nganong yan manggitugot ning mga kalisod diri sa atong kalibutan na di kita kahibalo motubag anang question mark o pangutanaha say mo undang gyud itong pagtuo no mahimo pagalitang di ta motuo na noog Dios mahimo tang atheist Inoon, ako lang kung wala galitas kabalo sa tubag ana, kung naamoy mga mahilig mo mag-research, no? Research mo kanang tong libro ni Saint Thomas Aquinas o katong mga banggiitan na tong mga apology sa pagtuo na ilang gipang tubag ng mga atake sa mga ateo. O na aron dili gid mawala ang atong pagtuo. Okay, so lapas sa matag 20 minutos, pwede na mo kapangutana, no? Alang niyan itong wala kahibalo sa atong cellphone number. Wa man din ako na pahibalo. Nga itong cellphone number 0918, karaan pa man eh. Nakadumdumang ko sa kong cellphone sa karaan. Ano man eh. Ang bago na itong number ay 0906-335-6161. Atong Osbon 0906-335-6161. Sa miyagi dahil tuod na ay nag-text sa atong numero niya dito na unta to sa tulumanon sa akong amigo paghuman ani kang igsuon dani. O kung mo text mo sa programa ni igsuon dani ayaw diri sa akong number. Katong sa istasyon no? Katong sa istasyon. Kay kining akong numero para ra po ni diri sa atong tulumanon no ang kahayag sa pagtuong Katoliko. No mo ni akong numero 0906-335-6161. Akong usbon 0906-335-6161. Kaya no, parada ra ba rin ako ba na parade no? Kay na may regional meet, no? Nga dirigihimo sa atong Dakbayan sa Dipolog, no? Magsugod og alauna. Ako lang aninig uli na ako kay mahuman na itong programa alauna. Niya magsugod ng parada ba? Diyo niya taka latas, diyo niya taka lahus uli ani kung doon ay magbarabara des dalan. Pero di ra siguro, no? Makalusot ra gyapon ta. Okay, ato tas atong tema no samtang walay nag-text. Ato ta no atong gibasa no sa pagsugod yun kining sa Roma kapitulo 1 bersikulo 21 ngadto 23. Kay nganong ako ning giuna pagkutlo kay
usa sa atong mga higala, atong amigo, atong igsuon nga no, dili Katoliko, no, membro sa Iglesia ni Cristo, di lang nako panganlan, no, pagrespeto, no. Iyan ang gigamit nga bersikulo sa pag atake, no, sa atong pagtuong Katoliko. Akong usbon og basa, no, mga igsuon. Roma kapitulo 1, bersikulo 21 ngadto 23. Matud pa ni Apostol Pablo, nahibalo sila sa Dios, epan wala sila magpasidungog kaniya ingon nga Dios, o magpasalamat kaniya. Ang ila hinoong mga hunahuna pulos binuang, o gingit-ngitan ang ilang mga salabutan. Matud nila maalam sila, apan magabuang-buang di ay. Imbis himayaon nila ang Dios nga walay kamatayon, mao na hinuoy gihimaya nila ang mga larawan nga gibuhat sa mas dagway sa tao, usubaga langgam, usubaga mananap, usubaga hayop nga nanagkamang. Gani dito sa hubad nga gigawi niya sa kung higala, giilisa nila ang Dios, mo na term nga gigamit. Unya ang gipunting sa akong higala nga Iglesia ni Cristo nga mao na ang atong tinuo ang Katoliko. Kay kita mao na ay mga larawan di bulto nga gihimo kuno natong Dios, no, dias pagluhod-luhod. Kani kung ilahos na to pagbasa sa 23, giingon diri, imbis himayaon nila ang Dios nga walay kamatayon, mao na hinuoy gihimaya nila ang mao na diay ni, no, mga larawan nga gibuhat sa mas dagway sa tao, sa mga langgam, sa mga mananap, sa mga hayop nga nagakamang. No? Kanang naman tayo mga larawan sa mga santos nga naay mga mananapod uban, di ba? Unay manok, unsa pa to. Ila dayong itumbok nga mao kuno ng mga larawan atos Katolikong natumbok ani nga naay mga nagkamang, naay mga hayop pud ba uban. Mga igsuon, kung atong estudyuhan ang Biblia, no? Kung nahinumdum mo sa atong naisgutan sa miagi, bisan unsang larawana nga buhaton sa tao, di lang kay kanang nagkamang, di lang kay hayop, bisan pagtao gani, basta ang tumong nato sa pagbaton o paghimo anang larawana o ribultuha, mabaka man, maliyon man, mga dagway bastao, basta ang tumong nato sa paghimo ana, himuon nato ng Dios. Kung himuon ba natong bathala, ang dili bathala, ang mulutaw, mahimo na ng Diyos, bawal na sa itong pagtuo. Kaya naman sa Exodo 20, versikulo 3, ayaw pagbatunog laing Diyos, kuwas ka nako. Di ba? So muna yung gipasabot ni San Pablo din ang mga larawan din gipasabot o mga hayop o sa panadiha, kadtong mga ribulto o hayop nga giisip nilang Diyos. Dili taw ni mga larawan sa Katoliko ang gitumbok oy. Kay unang-una, kasagaran sa atong mga larawan ron, mahimong wala pa panahon. Nining pagsulti ni Pablo ani kay ang direct to the point gyud nga gibirahan ni San Pablo ani, mao man tong katong iyang panahon nga nakita niya. Nga kay kini kung background aning Roma, no, kung sa wala pa ni ma-Christianize, naa diring pagkang duot sa kalawayan kay pagano man mo bitang gimanduan siya sa atong Ginoong Hesukristo na sa buhat 23:11. Nagiingnan siya, Pablo, maingon nga nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem. No, I mean, pagpamatuod usab sa Roma, gani ako nang gigamit nga bersikulos pagpamatuod nga nabalhin ang sentro sa matuod nga iglesia gikan sa Jerusalem ngadto sa Roma. Mao nang usas pangatimaan sa iglesia Roman, no, sa separate topic, lahing topic ana, no. Mao na nga sa wala pa ma-Christianize ang Roma, na dinhi ang paganismo.
Yan nakita ni San Pablo. Yeah. Bisan pagali sa Biblia na may mga example ano mga Diyos katong Baal, Mercure, Diana, Astaroth mo itong gitumbok ni San Pablo. Nga mga Diyos, dili taon na itong mga larawan karon. Mao na so mga higala. Kajut lang ha kay murag na inanuktoks. Sorry kay wala ray tao akong amigo dre. Okay, ay namalihog no. Mo na nga sorry kayo nga naputol ta kay atong higala po speakers luwak ta pay gi lagaw gadjot nang kita na lang mi atubang. Okay, nanay text message diri nga atong nadawat pero ako sang tiwason gamay niya atong nasugdan. So ang mga ribulto nga gipasabot ni San Pablo dinhi kadtong mga Diyos de, no? Mga Diyos dili taon na itong mga larawan. Komo nga na mga hayop gipasabot rin nagkamang. No, sabton na din nato mao na itong mga larawan. Timan ibya nga wala biya magtudlo ang Katoliko nga kana itong mga larawan Dios. Kung naa ang gali hayop, timan ibya nga katong akong gipamasa nga tekstos Biblia katong larawan si bitin gipahimo niya si Moises mananap biya to. No, di ba? Pero wala mag-ingon ang Diyos nga himuon tong Diyos, di ba? Sa dihang gihimo ng Diyos nila, amo na po ito gipagguba ra po sa Diyos, di ba? So, ang aktos paghimo dili dawtan, no? Basta sakto ang paggamit. Pero kung ipaka-Diyos na mo na dawtan, no? So, murag dili maayo pagkakutlo ning bersikulo ha ba, no? Sumate Roma 1:21 ngadto 23. Kay ang gipasabot ni San Pablo dinhi probably katong mga imahen nga gihimong Diyos sa mga tao sa Old Covenant ba nga makita na to Baal, Mercure, Diana, Astaroth ug sa panahon niining pagsulti niya ani mahimong dunay siya nakita dito sa Roma katong wala pa magkonverter nga daghan pang mga pagano dito kita niya mo na ilang gibuhat nya masiguro nato katong mga larawan na dili na mga larawan na to ron kay mahimong kaning mga larawan na to ron awahin na ni no. Ang gitumbok ni Pablo dito kato mga Diyos nga larawan. Madagway bas tao ba? Madagway bas mananap? Pero kining atua, wala man nato nihimo ang Diyos. So may prueba galito nato nga kung ikumpara nato ang mga larawan sa Katoliko o larawan sa mga pagano, naku kay kalainan kanang pagano bag pangisip kay deres Biblia basahan ninyo. Isaias 44:17. No, Isaias 44:17. Di lang ako pamasahon kay malangan kong pamasahon ako kamo nila basa. Isaias 44:17, Nehemias 9:18, Josue 23:16, no? Kini mga tekstuha mo pamatuod nga kadtong mga tao nga
pagano og pangisip mahitungod sa larawan, ilag yung gihuna-huna nga kanang rebolto nila Dios. Mo na mahimong Dios kaysa ako nang giingon ninyo na sa 1 Korinto 8:4 ba na kung ako malimot sa bersikulo na diha ang definition sa Dios. Bisan unsa kuno nga pagkamao butang o buhi o dili rebolto ba o kanang tao nya gituhuan nimo nga Dios na unya dili tinuod mo na Dios, no? Mo na Dios. Ya dili man tanang larawan Dios, no? Kaya na diyang monumento ni Rizal Des Plaza. Yan ang itong mga igsong iglesia ni Cristo na po sila rebulto. Monumento ni Felix Manalo, no? Na silang, kung namasilong kauluhan nila sa ilang central office siguro, no? Nakuha na kopya, na picture na ko na sa internet, makita ninyo. Nga na monumento. O dili tanan, larawan Diyos. Katong mga larawan galing nga Diyos, katong gihimong Diyos. So kana galing rebulto ni Felix Manalo, no kapatid Felix Manalo, sa mga iglesia ni Cristo, mo nagali na usa sa ebidensya na to nga dili tanang rebulto Diyos. No kadto-rang giyukbuan o gisimba ingon nga Dios baga tao, mao toy Diyos. Pero ang atong simbahan Katoliko wala magtudlo nga Dios na mo nang dili na Diyos atong mga rebulto. No, di ba? Magklaruhanay ta na magigsuon, no? Ang clarex kay na. Pero di kalikayan nga para lang gyud mo barog nga sila maoy husto, ila lang yung hugaw ng atong pagtuo. Nya mingon sila nga ay magtuo ang mga pare, ay magtuo ang mga Catholic faith defenders nga wala sila magtuo nga kanang larawan Dios. Klaro kay kanang paghalok-halok nila, pagluhod-luhod, pagkaklarix ana nga gihimong Dios. No, di ba? Munang hangyo ko ninyo, ayaw mo gundag paminaw ani kay atong tagaan nagkahayag nga dili tanang luhod, dili tanang halok pagpakadiyos. Simple man kay na, no? Mga igsuot. Halukan dahil nanay yang apo. Ang apo mahalok sa lola. Diyos na di ay ang vice-versa nila. No? Ong nipong luhod kung ang bata magluhod-luhod siyang ginikanan sa pagpakilooy. Nagtuo na di ang bata nga Diyos ang yang nanay. Dili oy. Muna'y wala masabti sa mga igsuon na itong nahimulag. Mamasahon niya natog dati dakong panahon. Kung di manggali karon susunod ang mga sitas Biblia nga naay mga pagluhod nga dili pagpakadiyos. No? At ang ilang ninyo, no? Diri klaro kay ning mga isip pagano nga lahi gyud sa kanatong mga Katoliko. Giingon diri Josue 23:16. Apan kung dili ninyo tumanon ang kasabutan nga gisugo kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios, kung mangadto kamo og moalagad sa laing Dios, og muyukbo kanila, timani kining yukbo dire ingon nga Dios, no? O klaro kayo, apan kung dili ninyo tumanon ang kasabutan nga gisugo kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios, kung mangadto kamo og moalagad sa laing Dios, ngay dili capitalize Dios but pasabutan ni. Ug muyukbo kanila nan silutan kamo niya hangtod nga walay usa kaninyo ni hibilin ni ining maayong yuta nga iyang gihatag kaninyo. So gihimong Dios jud kanang dibulto. Then sa Isaias 44:17 basahon lang nato, ingon diri nga ug ang sobra niini himuon niyang usa ka Dios, iyang Dios. Muluhod siya og musimba niini, magampo siya niini, muingon luwasa ako kay ikaw, may akong Dios. So ang rebulto mao gihuna-huna nga Dios. Unya pagtulon-an ning Katoliko. Dili oy. Wa gyud pagtulon ang Katoliko nga kanang rebulto Dios. O nasa 1 Korinto 8:4 nga ang Dios butang na siya nga buhi o dili nga gituhuan nimong Dios nya dili tinuod Dios, sama ra nang moingong kag tarak-tarak kay dili tinuod trak dulaan ra gud, no? Nami yung kag doktor kay dili tinuod doktor, nagdoktor lang. Ang kana pong Dios bisang unsang butang mataw man ang buhi o patay o rebulto gituhuan nimong Dios, di na tinuod Dios kay di man rebulto ng Dios. Wa may sinugdanan ni katapusan, samtang kanang larawan na may sinugdanan kay binuhat sa guna, no? Una kung himuon nimong Dios ang dili tinuod Dios mo na Dios. Nya, wa may doktrinang Katoliko bisan pag sa history tinuod man gyud nga naa man gyud mga santo papa nga maot og kinabuhi di noon tanan, no? Mas daghan maging buutang santo papa.
Una mga santo papa galing sa lawayon og kinabuhi. Apan wa man gyud sila katudlog mga opisyal nga pagtulunan nga kanang rebultos mga santos isipon nga Dios. Ora po nay makaingon yun ta ba nga giprotehean yun, no? Gigiyahan yun sa Espiritu Santo kini nga tong tinuo ang Katoliko kay bisan dunay mga pare, dunay mga obispo, santo papa nga maot og kinabuhi. Pero wa man gyud sila natudlo sama aning gibuhat diri sa mga pangisip pagano nga kanang rebulto isipon nga Dios, no, di ba? Ya basa mo katikisim, basa mo mga libro ng Katoliko, wa gyud ta tudluin nga kanang rebulto Dios, di ba? Oh, so dili na Diyos, no? Kaya kung maingon ta, basta rebulto Diyos, agutoy. Kaya na monumenton ni Rizal, gubo na nato, ama nato na gubo lagi. Dili tanan, rebulto Diyos. Kaya kanang pagluhod at angin ninyo. No, mubasa na kong text message kay 15 minutos na lang. At ang ilang yun ninyo kay mga daghang king pamatuod. By the way, no, kung mahilig mo sa social media, no, sa internet, Facebook, unsa diha, YouTube, no, kung ma-friend ko ninyo, ang akong nga sa Facebook, Silbert Adriatico Dondoyano, no? Veritas Dipolog, no? Silbert Adriatico Dondoyano. Ma-search ko ninyo diha, no? Galing lang kay dili yun muna ako ma-accept og mag-add mo kung mo 5,000 yun ang akong kay nalapas na bagod 5,000 akong friends. Yan kay limit man ang Facebook. May na lang gani kay amot ngano man makuhaan man di. Kung makuhaan mo makapag-accept na pug og lain, di ba? Oh, mao na nga kung mo kalit ta pud 5,000 di na ko ka-add. So bisag follow na lang siguro, i-click lang niyo ng follow parang maka-notify siguro mo kung siya mga posting nako, no? Okay, ako ibutang nako diha ang link sa akong channel sa YouTube. Kay akong programa diri sa istasyon sa RMN o sa Pikas istasyon labi na katong 2007 na ako'y programa sa laing station. Ang katong The Woman of Love. Na kato religious gihapon to, daghan kay kung tema nga nahimo ato. Mahitungod sa larawan, daghan kayo, no? Mga katuyuan sa imahen, yukbo, naa dito mga bersikulo gikan sa Biblia ako gitong gihinay-hinay pamasa. Mao na nga ano ninyo, no? Katang atong YouTube. Kuan ra kog link, no? Kung nga diya sa YouTube, kuan video taas-taas, no? Veritas Dipolog. Siya to'y sumpay. Absolute Truth Lover. Veritas Dipolog, Absolute Truth Lover. Nabagoy lain pagaling link, anak, no? Sus 5 text messages. Ambot lang. Huwag gaan mo na connect. Nahon, 15 minutos na lang. Unahon na to ning nauna, no? Ang nauna, dali lang kimurag na anay tao. Okay, no? Sorry kay natay asikaso, no? Nigawas pa tagkadyot. Importante lang yun, no? Okay, ang cellphone number, no? Atong ikuan yun yung cellphone number kay
aron dili po ta maakusahan diri nga gama-gama ra ni nato, no? Okay kan sa 0910760159. Sir, good PM. Unsay simbolo anang unsa ni? Ay sorry, no? Sorry lang ha, basta kay nagali mga words nga dili angay i-broadcast diri sa kining radyo. Di gyud ako basahon, basilo ako kay ako naman po'y madaot ana, no? Naamang guni i-text ning radyo. Di gyud ta kapataka og broadcast mga words nga bawal, no? Kini okay ra ni. Sir, good PM. Unsay simbolo anang murag lain ning sumpay. Pambutog na sayop pa kong sabot basta kay murag kung sakto ko sa kong sabot dili niya ngay basahon. Diri no? Sorry no. Atong ganing niya diri. Okay, laing kwan, text message 0921311954. Good noon Veritas, tagapunta ni mo-share ko adtong pangutana. Gitugutan sa Dios ang panghitabo kay si Job man gani iya man gitugutan na magantos sakto tinuod no tusbon. Good noon Veritas. Maingod tupod, no? Ahigala, no? Dias punta. Good noon Veritas, tagapunta ni mo share ko adtong pangutana, gitugutan sa Dios ang mga panghitabo, no? Mga katalagman sa diha, no? Kay si Job man gani iya man gitugutan na magantos. O nagid siya tuyo nga no. Sahay di ta ka maglisod ta nga no. Pero dili na to pangunahan ng Dios, no? Nagyoy hinungdan. Dili pod panahon na to nga itong i-discuss na karon no. Oo. Kay taas po kay na. Salamat kayo no, tagapunta. Okay, gikan sa 0910760569. Sir, kanang naghimo og mga dibulto nakita na pod na nakakita na pod na sila ana. Okay. Sir, kanang naghimo og mga dibulto nakakita na pod na sila ana. Pangutana ba ni? Well, kung ang gitumbok nimo ug kanang naghimo og dibulto nakita ba gyud nila ug mao ba gyud katong dagway kung mo man gyud ako sabot ana na dili na ko ka tubag ana no. Gawasog na ako nahibaw-an nga moingon nga klaro gyud no. Kag ato lang gi-discuss nga dili daw ta ng paghimog di bulto basta di lang isipong Dios, di ba? Mao na. Salamat aning text message. Okay, napilain gikan sa 0921-311-9754. Si Jesus man gani gitugutan sa Dios Amahan nga sakiton, kita pang tao nga tinubos lang, dili ta angay mo reklamo if na atay gugma sa Dios. Correct. Saludo gyud ko ani. Salamat kay Stampo. So kung mag-text mo, dili lang kay pangutana, pwede mo mo tampo. No? Kay mahimo man nga ang Ginoo nagiya no sa kaninyo mga listeners sa pagtampo diri sa tulumanon no gikan sab ninyo no nakaalagad ta diri sa kanginan. Salamat kayo no tinuod na. Gikan sa 0921-311-9754 naara sa tao giunsa niya pagdawat ang mga problema or kasakit nga iya ma-encounter sa iyang kinabuhi. Correct, naari gunas tao. Mao nga kinanglan sayod gyud ta unsa ang kanabang pamaagi o panghuna-huna nga Kristiyanos kay sayod gyud ta. Kay very rich dato kayong mga ebanghelyo sa Ginoo, mga pagtulunan sa Dios. Unsaon pag-atubang kanang mga kalisod, mga katalakman. Dili lang na himuon nato bang
pagdaot sa itong pagtuo. Himo na to ng exercise. Ang uban gud ka mga kalisod, mga katalagman, ang ilang huna-huna, agkuy pastilan, maguba gini akong pagtuo. Dili na, no? Usas sinungdan na gitugot na sa Dios para himuon tang lig-on, no? Kay unsaon na to pag ingon nga matistingan ang atong kalig-on kung walay pagsulay, di ba? O diha sa mga pagsulay makita nga lig-on jud atong pagtuo, di ba? Mura ra nagsundalo. O, ikumpara ang sundalo nga wala makaagi gubat og sa usa ka sundalo nga nakaagi og gubat. Bilib ka atong nakaagi og gubat, makita nimong tinuod jud siyang sundalo. Katong sundalo nga wa kaagi gubat, wa ta kasiguro talawan ba ito siya, no? O isog ba ito siya, no? Yes, mga kalisod katalagman, makita na to, no? Una nga atong usbon dili na to himuon nga kanang mga kalisod, mga pagsulay sa kinabuhi, himuon na tong mupalong sa atong pagtuo. Himuon na to ng murag barbell ba kung ba sa exercise ba. Murag ka ng gym nga naidaghang kay mga paraphernalia sa exercise mo na kanang mga nagkadaiyang katalagman, mga kalisod, mga problema sa kinabuhi, ayaw naghimo ang pagguba sa imong pagtuo kundi paglig-on sa imong pagtuo ng mga exercises. Salamat kay nindot kay ni mga tampo. Okay, gikan sa 0932-4394114. Good noon, Veritas. Ngano nga wala man magpaila sa iyang ngalan ang Diyos sa diha nga nakigsulti si Meses dito sa bungtod. Nagatubang siya sa sampinit. Uy, dili ka ay ko sigurado sa akong tubagan no? Although, apologies kung katoliko, apan muprang kapag ko kung kanang inana nga magpangutana nga hinuna ako'y gamayng kahibaluan Pero nasa at the back of my mind, sa loyos ako pong una-una, murag na mi hunghong kanako nga, oy, napay kahibalo ni mo na. O muna nga, maingon ko nga, og, mao ni, magkuan, okay, ako, mao si ako, unsa diha, no, wag yung ikuan diha. Pero no, sa akong point of view, no, og unsay gipadayag sa Dios musang ngalana o unsa diha, di nun tata magreklamo, no? Kita magreklamo unsay iyang pagtawag. Ako, simple ra, kung unsa ang gitudlo sa tinuhuan niya sa atong panahon sa New Covenant, mo maning iglesyang gitukod ni Kristo nga gitawag ni adtong 107 to 110 AD o Catholic kay kini makailapon. So pinaagi nining tinuhuan na kung siya gitudlo mo tuo ko mo kontento nako, no? Kung kay kanang uban gud maghimo-himo pag yun og lain-lain ngalan, no? Murag walay pagsalig ba sa simbahan gitukod ni Kristo. Pag kini kinahanglan Jehova gyud, kinahanglan Yahweh gyud, kinahanglan Yeshua sa panang mga dagkangan nga mga usto man pod kay naa may basihanan. Pero mao ra man gunay mo palibog na to, mo na mo pabahin-bahin na to. Kay wa tay pagsalig sa mga otoridad na sa atong simbahan. O naay sa Lucas 10:16 man gatong giingnan ni Kristo ang iyang iglesia. Ang inyong ang naminaw ninyo naminaw nako, ang wa minaw ninyo wa sab minaw nako. Ug naay mga kalibog adto mo sa iglesia kay ang iglesia may muhukom. Ang katong original nga gitukod ni Kristo. Wala dita magbuot-buot og gato. Kani masubraan kay tas kamayng laki gani. Masubraan tas kamayng laki mo nang mag-imbento tag ato. Wa man ni itudlo sa otoridad tinuod ng Katoliko. Na murag kita na murag hawod ana. Dili biya tanan gipadayag sa Dios, no? Basaha ra gud sa Deuteronomio 29:29. Deuteronomio 29:29 dili ang tanan gi-reveal o gipadayag. Ang gingon dito nga kadtong gipadayag mura putoy ato. Ang wala di ta mamugos. No, kana lang Mateo 18:17, no? Mateo 18:17 nga tahuron nato ang atong magisterium, no? Kana bang opisyal ng iglesia nga tinuod yun gitukod ni Kristo katong nagsugod sa Jerusalem nga nagpadayon hangtod ron. Giingnan man pud na niya sa Mateo 18:18 ang inyong idili og itugot diri sa yuta idili nako og itugot sa langit. Sa ato pa naay gahom ning atong mga otoridad nga genuine sa pagdili og pagtugot. No? Mahimong naay
tubag nga di na ako mahatag nimo kay nagkulang kus kahibaluan na igsuon, no? Pasilo ako. Mao lang na akong ikasulti, no? Kay diha sa daang kasabutan mo ingon ra man ang Ginoo, ako mao si ako, di ba? O din ay YHBH o sa panang kuan da na di kay ko kalisag makalimot ko litok. Pero unsa na, no? Di ko istriktoan ang termino, no? Ang importante siya gyud na, no? Kay kung maghisgot tag mga hubad-hubad, mga ngan, so mahimong usab-usabon manggali na. Na lang Santiago, mga versions Biblia kanang Santiago gihubad naghakubo, gihubad pug Jaime. Oh, sa pa, Jacobo, Jaime, Santiago, James sa English. Oh, pero mao ra na gitumbok. Oh, di kay nato na problemahon ng ngalan. Okay, daghang salamat na ining text message. Okay, no, mangayo tag dispensa kay wa na tay igong panahon, no? Tumawag gihapon, no? Ato ning ipadayon sa sunod, no? Ay mo kalimot atong pahibalo, no, mga igsuon. Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary. Salamat kay sa mga text messages dahil, no, mga igsuon nga mahigugmaon sa paminaw ni atong tulumanon, no? Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, sa mga kadagkuan sa atong simbahan, kining ubos nyo nga lagad sa mong tulamanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, uban sa akong mga higala, no, sa Pikas Lawak, no, sa technical side, Danny Luod ug Tax Ilumba. Hangtod sunod Domingo pohon, samang oras ug istasyon. Sa ngalan sumahan, sa anak si Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide. Sa serbisyo publiko, maaasahan